Mayong adlaw, katauhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Mayong adlaw pod, mga kaparian ug mga religious men and women nga naadinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ako pong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga taliabot karon nga mamisita sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod tungod kay hapit naman ang adlaw sa mga minatay ug adlaw sa Todos los Santos. Ako diay pasalamat adtong mga miaging semana, daghang kay kog pasalamatan ngadtong Oktubre 20. Salamat Dodong Rigo sa pansat o sa kining alimango nga kini si Dodong Rigo taga Makilaw, Tangub City. Salamat usab ni Mr. Arwin Villagomez nga mihatag kanako bugas. Sir, salamat kayo kini si Arwin Villagomez taga Panay, Clarin, Misamis Occidental. Ngadto pod ni Sir Fred Leong nga ga-birthday niya atong Oktubre 20, 2025. O kining panalangin na nagyud sa Ginoo tungod kay 85 years old na siya. Ako pong pasalamat sa Boyno family sa Balyangaw. Daghang kay sila gipadala nako, gipadadaan kog kape ug ingon man usab chocolate na mukaon lang kog gamay kay kining musaka man akong sugar, pero salamat kayo ni kaon nakakaon kog chocolate kay lami jud kayo pud diin tugikan murag abroad man dito pero lami jud kayo. Usa kang mahatag mo na kog chocolate, salamat, pero hinahinay lang kog mukaon kay kining musaka man atong sugar. Ako po di ay nga pasalamat labi na ngadto ni Reverendo Padre Alcer Boquia, ang kura paroko sa Santo Niño Parish, Tabid, Osamis City. Kay gahimo kami sa confirmation ngadtong Pitsa 25 nitong Sabado, Oktubre 25, 2025 o gikonfirmahan ang 236 ka mga bata, mga batanon ug busa ako mapasalamaton sa mga katekista. Ingon man usab akong pasalamat ni Alma Lapi o ni Josephine Huluhuyahoy. Si Josephine Huluhuyahoy nga mao ang Parish Secretary sa Tabid, Osamis City sa parokya ni Senyor Santo Niño. Ngano nagpasalamat ko nila kay nahuman mo gud ang amo nga kining confirmation kay sugod og alas 9 nahuman og mga 10:45, pero ang kining gi-order ni Father Alcer nga pagkaon wala pa moabot, pero okay ra man to Father Alcer kay doon naman ko nakaon gyapon. Salamat kayo, pero iya yung gipadala, daghang kay sa gipadala nga pagkaon nga gihatod ni Alma Lape og ni Josephine Huluhuyahoy. Busa salamat kaayo. Ako pong pasalamat sa Banay Gutierrez sa Lupis Haina nga midala niadtong Oktubre 25 gyapon og kanding kay para kuno sa akong birthday karong Nobyembre 11. Busa salamat kayo sa Banay Gutierrez nga taga Lupis Haina. Kaila kini ni Father Ray Pernia. Busa salamat kaayo sa Banay Gutierrez, amiga o kining suod nga higala ni Reverendo Padre Ray Pernia. Ako pong pasalamat ni Mayor Ricky Bulacan o ni Vice Mayor Faye Manso. Diadtong Pitsa 21 sa Oktubre kay kining mitambong yun sa misa si Vice Mayor niya, doon na po gipadala si Mayor Ricky Bulacan. So, salamat kaayo. Ako pong pasalamat sa bugas nga gihatag ni former Mayor Honorable Evelyn Dumanhog sa Bonifacio. Walog yun ka sako nga tag 25. Busa salamat kaayo. Salamat sa pagpaambit sa bugas. Karong adlaw, Pitsa 27, ako di ang birthday greetings ngadto ni Reverendo Padre Nestor Duhilag. Padre Nestor, happy birthday. Salamat kayo sa imong pagkamanggihatagon. Salamat sa imong makanunayon nga andam nga mutabang ug mutambayayong sa ako nga mga
mga yango-ngo diya nimo, mga pangayog tabang. Ngadto ni Father Nestor Dohelag nga magasaulog sa iyang birthday, bus ako moingon happy birthday. Husband ko, siya ang kuraparoko sa Holy Child Parish Santo Niño dinha sa Clarin, Misamis Occidental. Usa usbon ko happy birthday ni Father Nestor Dohilag. Ang ato karon nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Usay na kaadlawng ipapahulay, nagtudlo si Jesus dito sa usa ka sinagoga. Dito may babae nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod sa 18 ka tuig. Nagtikubo na siya og dili na makatuyhan. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, mingon siya sa babae, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Ug iyang gitapion ang iyang kamot sa babae ug diha nakatuyhan siya ug gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay ug mingon siya sa mga tao, "May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni ana nga adlaw kung gusto kamong mamaayo, apan dili sa adlawng igpapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "May mga tigpa karon ingnon kamo sa adlawng igpapahulay, bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka kun asno gikan sa kwadra ug dadon ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mamahimong ayuhon sa adlawng igpapahulay? Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang nalipay ang tanang mga tao sa kahibulungang mga buhat ni Jesus." Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Ato yung hinumduman ha, ang tema sa Ebanghelyo karong semana ha, ang tema, ang leksyon nga ngayon nato nga hinumduman. Niaging Domingo kagahapon, ang tema mao gyud nga no to spiritual arrogance. Atong hinumduman nga duha ka tawo ang miadto sa templo, ang parasiyo ug ang kobrador sa buhis o usa ka publikano, usa ka makasasala. Nya kining ang parisiyo hambog jud kaayo. Mingon gyud siya nga dili ko sama sa uban nga mga kining dunay kanang laog, dunay kabit, unya kining dili ko limbungan. Nya ningon pa gyud siya, "Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana. Naghatag ako kanimong 10 sa tanan kong abot." Mauto ang kinaiya kinibitang gitawag og spiritual arrogance. Kada ba moingon ka nga mas balaan ako kay kanimo, kay ako nagabuhat niini. Mao ni ang tema nato nining semana nga buot itisok sa panghuna-huna sa ato nga Ginoo nga dili kita manghambog sa atong mga gihimo nga pagpakig-uban sa Ginoo. No to spiritual arrogance. No to spiritual arrogance. Kada bang usbon ako katong lagi giingon lagi niya nga kining nagpasalamat ko nimo Ginoo, dili ka hakog, dili ako limbungan, dili ako himabay ug uban pa nga naghimo jud ko og kining puasa kaduha sa kasemana, naghatag pug ko og 10% sa ako nga kwarta income. Pero ang usa ka makasasala ningon, "Ginoo, lusganay galing mo tan-aw sa langit, lusganay galing mo isa sa iyang naong, kay iyang hunahuna moro gyud, Ginoo pasaylo ako, Ginoo makasasala ako, Ginoo pasaylo ako." Ug mao pud kini ang nahitabo karon sa atong ebanghelyo. Ang atong Ginoo gisaway sa mga kining mga parisiyo tungod kay nag-ayo man siya sa usa ka babae nga kining dili makatuyhad kay naulipon sa gahom ni Satanas. Iyang giayo 8 kanugod 18 na gud ka tuig nga nagmasakiton ang mao nga babae. Sa to pa diay no, kung
kita moduol yun sa Ginoo, doon na yun tayo kaayuhan. Gipasabot din nga, ang babae, bisan siya, kung tingali giyawaan, misulod mangyapon siya. Misulod mangyapon siya sa sinaguga. Mauna nga, ang simbahan, dili yun alang lamang sa mga balaan, kundili alang usab sa mga makasasala. Kaya namang uban gud ba, labi tayo uban nga musimba, nga mingon sila nga, uy, naaman na si kuan, makasasala man na. Nga ikaw di ay, nga misulod sa to pa, dili di ka makasasala. Pero giklaro yun ni, sa Vatican II, nga ang simbahan, dili lamang alang sa mga sa mga balaan, kundi alang usab sa mga makasasala. Ato yun ang usbo ng atong kinaiya, mao man bitaw nga kita nakasala, musulod ta sa simbahan, mga tagpasaylo sa ato nga mga nabuhat nga dautan. Ug maupod kini ang gihatagan o leksyon dinhi sa atong ebanghelyo nga gikutlo sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 13 bersikulo 10 hangtod sa 17 nga dinhi ang mga Parisiyo giingnan sa atong Ginoo, mga tigpa karon ingnon kamo nganuman kay si Jesus miayo sa babae nga 18 ka tuig na ulipon sa sala, ug tungod kay naulipon sa sala dili siya gawasnon, ug tungod ni ana murag anaa siya sa iyang nagilaid siya sa iyang kasakit. Pero ang atong Ginoo miayo kaniya. Ug unsa may gisulti sa mga Parisiyo, ang opisyal sa sinaguga nasuko ug miingon, may unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni ana nga adlaw kung gusto kamong mamaayo apan dili sa adlaw igpapahulay. Pero kung siya gitubag sa tong Ginoo, nagpakaron ingnon ka. Kung naghisgot kag trabaho, nga ingon jud ka nga adlaw igpapahulay, dili gyud mo trabaho. Pero nga naman, nga imo mang adtuon ang imong mananap ngadto sa kwadra, unya imong ilakaw, imong dadon ngadto sa sibsibanan aron imong pakanon. Dili ba trabaho ka man? Mao na nga ningon ang atong Ginoo, tigpakaron ingnon sa adlaw ipapahulay bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka gikan sa kwadra, dadon ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig, dili ba siya mamahimong ayuhon sa adlaw igpapahulay? Kung ang adlaw igpapahulay mao ang pagkig-uban sa Ginoo, kung ang adlaw igpapahulay mao ang timaan nga kita nagampo, kung ang adlaw igpapahulay mao di ay ang usa ka maayo nga pagpakigsandurot sa atong Ginoo. Dili ba malipay ang Ginoo kung adunay tao nga atong mahatagan og maayo nga buhat? Busa ato yun kining pamalandungan. Ang adlaw ipapahulay kung kita makatabang sa atong isig katao, ato kining tabangan. Nainomdom kong istorya kanang doon na ito'y usa ka tao ba nga padulong siya sa simbahan. Unya kay mosimba siya gyud, layo-layo ang ilang balay sa simbahan. Unya dina sa iyang pag-agi na naglakaw siya, nakakita man siya og usa ka tao nga nagmaniho sa iyang motor. Unya naluka pa kay gikuan di ay kana bang na heart attack di ay uto nga gidali niya, gitabangan niya, unya iyang gidala sa tambalanan niya. Pag humanan niya iyang giasikaso, wala na ang misa ya taga sa lungsod man siya wala na may laing misa. Usually sa lungsod o sa duha raman na tingali hapon na to siyang nakaadto niya dunay nasakit. Pero sa diha nga kining nag-uul gyud siya, dingon siya nung ko ka simba na, wa gyud ko ka dawatron sa panalangin sa Ginoo. Sa diha natulog na siya pagkagabi ang usa ka damgo miabot kaniya. Ug ang Ginoo mingon, ayaw ka balaka.
kay ang imong gihimo nakapalipay kanako. Ang imong pagtabang sa imong isig katawo mo'y usa ka maayo nga timaan nga ikaw usa ka sumusunod nako. Kay ang misa mauman ang pagpadayon sa maayong buhat nga akong gihimo dinha sa pagpangluwas. Nindot kay no, nakamata siya ningon, ay salamat Ginoo. Sa ato pa di ay okay ra di ay ang akong gihimo nga nitabang ko sa atong isig, sa iyang isig katawo nga masakiton nga na heart attack gidala niya sa ospital. Ikaw nga namati nako, kung kita makatabang sa atong isig katawo tungod kay emergency, bisan pa kana kung Domingo, buhata yun nagtabangi na. Hinauton ta nga dili po nimo oy rason kung niya ka sa syudad, wa po na magpasabot tungod kay dinhi sa Usamis hangtod man sa alas 6:30 dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception hangtod man sa alas 6:30 ang katapusan nga misa. Mao na nga nindot yun kaayo ato yun ang hinumduman. Busa atong hinumduman nga dili gyud ta magpakaron ingnon kay sa panahon sa Sabat adlong igpapahulay, importante po nga kita makatabang na itong mga tao nga anaay nga nagkalisod-lisod. Matod pa sa itong Ginoo, tigpakaroon ingnon. Sa adlong igpapahulay, bisan kinsa kaninyo, muhimo sa trabaho, muadto sa imong baka, nga imong kuhaon aron imong dadon, ngadto sa sibsibanan o imo banong paimnon. Muna nga, kining dili yun ta muhukom, dili gyud ta mohimo og judgment kay tingali dunay rason ngano nga sila wala pod makasimba. Pero kung ikaw wala gyud gihimo niya, di gyud ka mo simba, di ka mo adto sa imong kapilya aron mo apil sa kasaulugan sa pulong, akana dili na pod na maayo. Mo na nga kamo nga namati nako karon, kung kagahapon wala kamo makasimba, adto kamo sa Kuta Shrine. Kamu nga taga Bacolod, kamu nga taga Maigo, kamu nga taga Napo dinha sa mga lungsod nga kining sa dili pa moabot ang Iligan City. Dol-dool ra man gyud mo, ari kamo sa Kuta Shrine. Kay nindot yung kaayo ang Kuta Shrine, daghan nga mga milagro ang nahimo sa Birhen sa Kuta o hinaot nga ikaw nga muduaw kaniya hatagan usab og milagro. Mao na nga dagkot kitag kandila sa dili pa kita musuri-suri musulod sa wellness park, muadto kita sa simbahan, muadto kita sa Kuta Shrine ug mudagkot kita og kandila. Usbon ko ang atong ebanghelyo nagtudlo gyud kanato nga no to spiritual arrogance, no to kining magpakaroon ingnon. Ato yung hinumduman nga dinhi sa ebanghelyo ron agi panghimaraot gyud sa tong Ginoo ang mga tigpakaroon ingnon nga mao ang mga Pariseo. Pamalandungi ko no, ikaw gahuna-huna ba ikaw nga ikaw mas balaan pa sa uban? Naghuna-huna ba ikaw nga tungod kay ikaw magsige og tabang sa imong isig katawo ug imo yung iebanghelyo nga daghan kag nahimo nga mga maayong butang? Dili ba kana pagpasiatab, pagpasigarbo? Hinaot nga kita dili magahimo niini tungod kay ang Ginoo, ang Amahan nga nakakita sa imong maayong gawi nga imong gihimo sa hilom, ikaw usab panalanginan sa hilom sa atong Ginoo. Hinaot unta nga mao kini ang tema nga itong hinumduman yun ha, no to spiritual arrogance. Dili ta moingon nga ako mas balaan pa kay ng tawhana, kay ako tigsimba. Dili ba yan? Wala ta kay balo nga kiniday siya, adunay sakit. O wala di ta kay balo nga siya sa iyang wala pa moabot ang grasya nga siya mudawat sa iyang pagka masalaypon. O siya miila nga siya nakasala, pero maulaw usa siya na musulod sa sinaguga o sa simbahan. Hinaot nga mao kini ang atong hinumduman nga no to spiritual arrogance,
yes to humility, yes to repentance, yes to acceptance of who we are. And because of that, we say, Lord, ikaw ang maghatag kanako sa pasaylo nga akong gipangita. Ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkabutan nga mapuy-an. Bulahan gyud siya nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako di ay nga welcome sa ato nga mga tagi-lungsod, tagi-probinsya, nga atua sa lain nga lugar, ug mobalik dinhi kay muhudagot og kandila, muhalad og misa sa mga sa adlaw sa Minatay. Kining Undas 2025 dinhi sa Aguada Catholic Cemetery nga dunay kapilya. Nindot ang kapilya dinha sa Aguada. Usa kamo nga namati nako karon, ako ta kamong dasigon nga mo apil usab, mo attend sa misa panahon sa Nobyembre 1, Nobyembre 1 adlawng Sabado, November 1 adlawng Sabado. Doon na kita'y kapilya, nindot nga kapilya, nga gihimo ni Reverendo Padre Fernando Diding Aguilar Jr., nga tinabangan sa katawhan, tinabangan sa Archdiocese sa Osamis. Busa, nindot nga kapilya dinha sa Aguada Catholic Cemetery, o ang misa, mao kining musunod, alas 8 sa buntag, ang muhalad sa misa sa Nobyembre 1, Sabado, si Father Jeffrey Oracion, o sa alas 10 sa buntag, Nobyembre 1, 2025, Sabado, kining inyong alagad, Arsobispo Martin Humuad, mawang muhalad sa misa. Sa alas 2 sa hapon, ang mumisa sa Nobyembre 1, alas 2 sa hapon, dinha sa Aguada Catholic Cemetery, sa Aguada, Barangay Aguada, sa alas 2 sa hapon, mao si Father Dexter Banuelos. Ug sa alas 4 sa hapon, ang misa dinha sa Nobyembre 1, Sabado, sa kapilya ni St. John Mary Vianney sa Aguada Catholic Cemetery. Ang umisa sa alas 4 sa hapon mo sa Reverendo Padre Joneber Ondo Roma, ang kura paroko sa St. Joseph Parish, Sinakaban, Misamis Occidental. Sa alas 4 sa hapon, ang mumisa Nobyembre 1, Sabado, alas 4 sa hapon, mo sa Reverendo Padre Joneber Ondo Roma. Sa Nobyembre 2, Sunday, adunay misa sa alas 8 sa buntag, dinha sa Catholic Cemetery, dinha sa Aguada. Ang mumisa mo sa Reverendo Padre Mark Julius Samunte, o sa alas 10 sa buntag, kining inyo na upusab nga alagad, si Arsobispo Martin Humuad. O sa Nobyembre 2, alas 2 sa hapon, ang mumisa mo si Reverendo Padre Andel Jan Baran. Ug sa alas 4 sa hapon, ang mumisa sa Nobyembre 2 din sa Aguada Catholic Cemetery sa kapilya ni St. John Mary Vianney din sa Aguada sa Catholic Cemetery. Alas 4 sa hapon, ang mumisa mao sa Reverendo Padre Joneber Ondo Roma. Let us remember our loved ones, not with sorrow, but with prayer and faith, believing that there is resurrection. Muna nga muhalad kita og misa, magparesponso kita og atong buhaton tungod og alang sa atong gugma, atong gihandom ang ato nga mga nangamatay na nga mga pinangga nining kinabuhia nga mitaliwan og una kanato. Usbon ko sa Nobyembre 1 ug 2, let us remember our loved ones, not with sorrow, but with prayer and faith, believing that there is resurrection. Padayon kita sa atong pagpuyo nga matuuhon nga puno sa paglaom tungod kay atong hinumduman nga ang Ginoo sa kanunay uban kanato sa atong mga kalisod ug kaguol, apan siya uban usab kanato sa atong mga kalipay o pagmaya. Usbon ko nga salamat di ay ni Bishop Joey Rapadas o ni Monsignor Abet dinha sa Diocese sa Iligan,
sa tanang mga kaparian ni Father Elijah ug sa tanan nga mga kaparian ni Father Duterte dinha sa Diocese sa Iligan, tungod kay sila man ang sponsor sa 18th Mindanao Solo Pastoral Conference. Nga kining Mindanao Solo Pastoral Conference nagsugod kini ni atong 1971, pero gihimo kini once every 3 years. Muna nga karon kag atong miaging Oktubre 20 hangtod sa 24 nga gihimo dito sa Orchard Event Hall, Baraas, Tubod, Iligan City ang 18th Mindanao Solo Pastoral Conference nga gitambungan sa mga 18 ka mga obispo sa Mindanao. Busa, salamat kayo sa mga delegado gikan sa Basilan hangtod sa Cotabato. Sa dili pa kumutalikod, ako di ay ipahibalo nga ang mao nga conference sa 18th Mindanao Solo Pastoral Conference gitambungan sa more than 300 delegates ug ang tema nga gipamalandungan mao Pilgrims of Hope towards synodal conversion in the path of new evangelization. O salamat sa mga delegado dinhi sa Archdiocese sa Osamis, sila si Mr. Dr. Ray Gumisad, si Sister Avelina Enriquez, si Mayong Maghinay, si Father Jason Panagiton, si Monsignor Boy Naron Jr., si Father Ruben Lustre, si Father Marvin Osmeña, Father Andel Jan Baran, si Father Jeffrey Oracion, si Father Fernando Diding Aguilar Jr., si Father Darrell Rosales, si Father Jason Panagiton, o sa uban pa nga mitambong sa mao nga kasaulugan gikan sa Archdiocese sa Osamis. Akong pasalamat usab ni Jena Soperalis nga mitabang gayon aron ang ato nga ang ato nga choosable gamiton sa mga kaobispuhan. Busa sa mga kahago ni Miss Jena Soperalis o ni Mr. Julian Suarez o ni Sir Mr. Louis Rodinas. Ingon man sa akong pasalamat sa DXDD nga gi-live sa Pizza 23 ang Misa Gwali nga gihimon ni Mr. Manuel Ronquillo Jr. uban siyang kaabag si Mr. Jake Donal. Usbon ko, salamat kaayo. O ang usbon ko usab ang ato nga misa dinha sa St. John Mary Vianney Chapel dinha sa Aguada Catholic Cemetery sa Nobyembre 1, alas 8, alas 10, alas 2, alas 4. Sa Pizza 2, Domingo, alas 8, alas 10, alas 2, ug alas 4. Pusa kadtong mga matuohon nga wala pa makakita sa ato nga kapilya, adto kamo simba dinha sa Catholic Cemetery o muhalal kita sa mga pamisa alang sa atong mga mitaliwan nga mga pinangga sa kinabuhi. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday ngadto ni Reverendo Padre Nestor Duhilag, ang kura paroko sa Clarin, Misamis Occidental. Salamat Father Nestor Duhilag sa imong pagka-matinabangon, sa imong pagkamanggihatagon. Salamat Father Nestor Duhilag nga gasaulog karon Oktubre 27, 2025, gasaulog siya sa iyang adlaw na tawhan. Happy birthday Father Nestor Duhilag. Sa dili pa kumutalikod, ako diyang greetings usa ka pahalipay sa Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Ernest Kulanag, ang kura paroko dinha sa
Macalibre Alto, Santo Rosario Parish, Macalibre Alto, Lopisaina, Misamis Occidental. Iyan ang ika-32 katuig isip usa ka pari dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Padayon kita nga mag-ampo. Kaya ang pag-ampo mao may gahom aron kita mo padayon sa atong pagpanaw. O dili po nako kalimtan nga aduna kitay mga nobina para sa mga kalag sa purgatorio. Busa kadtong wala pa makahimo sa nobina, adto kamo sa Cathedral Bookstore dinhi sa Metropolitan Cathedral Immaculate Conception sa Osamis. Palit kamo og kining tamdanan para sa nobina para sa mga kalag. Nindot gyud ang mag-ampo ta kay magunsa man ang atong piyong-piyong nga kuano nya wala gyud ta mag-ampo nila, atong iampo ang mga kalag sa purgatorio. Salamat sa inyong pagpamati, salamat sa inyong pagsanong sa akong awhag nga atong iampo ang nobina sa mga kalag sa purgatorio nga available karon dinha sa Cathedral Bookstore dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. God bless, mabuhay tayong lahat.